Muna ang saging sa unggoy mga kanongs. Saging ni Makmak. Kanindot sa hinog mga kanongs. So. Nakagliso ni mga kanongs na ano siya kuan saging sa kuan daw na nagagliso pero tamis ni mga kanongs. Tilawan ba? Nagaliso? Nagaliso. Kaon takuan mga kanongs. Pero patag dahon. Mo ni batuan mga kanongs. Punuan sa batuan na. Kanongs na. Hindi kayo maganda. Kanongs, kaon ta. Snack. Aslom. Namin siya mga aslom-aslom. Sa udlot ini. Ini. Aslom. Magata mi o gabi mga kanongs. Udlot sa gabi. Tangan Makmak ugata. Antay, saan mga kanongs? Saan sa bukid mga kanongs so? Ginit sa lubi. Picnic. Ini kurang buhang patas. Yang kanongs, matay saan? Manisaan sa kuan mga kanongs, bukid. Sana. Ginit sa lubi. Sumbad. Kumahaw. Kanongs, Ito na saging. ito na tong saging. Wad na to ni. Hey, tubungon. Wow. Sekitig. Ano mga kanongs? Ginataang gabi. Uy, kanam tumak, nausik mga kanongs. Sayang. Kung dito. Asog kang gayin na gud. Gamay naman kang gayin na. Hindi na dyan nga sila niyang kuan. Sudag. Sudan, doon ka buka dilo. Ako sa bukason. Dali. Bawa belat ni Pak Mam. Dia nak mulai. Mulai ai. Ano? Ni buat belat tu ni gulai nak. Tu dah ada tu. Coba mo. Kalau membuat mampu betul deh. Buka pintu ko na. Bisa magbuka ng mold. Ano pa oh? Gahit man po na. Wala. Wala. May balikin na yun. Bugas. Aku lagi bahan nanti tanggal 10 itu.